gini ko buwak ni day. Ang kuan. Yung cover niya, kuak. Sa wave naman to, kana. Naigo kadina ni. Ikaw kanina, ungot. Taas na nga kayo na diya, gamay na kayo nagunit. Ay, Kani ba? dahil uman yung block na, wala ni. Nang kunipin niya ng butan. Kasi nawa niya dito. Kaya na matimanan ko na. Stairs. Itum gitu. Kita ang kaligid pitik man. Yung maya ng mga kuan. Pag mawa ang lakaw, di sa masimbol kaya di man ni makambya. Mabali pag dodang stag, di pa na makambya. Nya ang kilid naman to timing na ibagis. Kini. Buto makambya gyud na tao. Makambya. Ay kaya pagkatirado kay baginahan ba sulod ang bola. Dako na kayo. Oh, oversize. Ay na kan ron oversize di ginansagan na ba sig matandog. Matandog ka. Bilin man. Yaw. Mga Pacific. Balin. Pilit mo.